Pahimangno gikan sa kapulisan nga dili ang ngayon ihatag ni bisan kinsa ang inyong one-time password nga gigamit sa online transaction aron dili mabiktima sa mga scammer. Sama na lang niining biktima nga midangop sa PNP Regional Anti-Cybercrime Unit, human nakuha sa scammer ang 29,000 pesos nga sulod sa iyang e-wallet. Samtang giangkon sa Regional Anti-Cybercrime Unit nga naghita karon ang online scam. Ani ang report? Nabda mo si Wilhelmina Lumagtod, taga-Dakbayan sa Lapu-Lapu nga midangop sa Regional Anti-Cybercrime Unit, human mabiktima sa online scammer. May mitawag sa biktima sa telepono nga nagpahibaw nga ipaubos sa maintenance ang iyang e-wallet o gipangayuan siya og one-time password. Nadala kuno siya kay maayo man kaayo kining mutabi. Apan human mahatag ang iyang OTP, diha-diha nahanaw ang pondo sa iyang e-wallet. Gigamit kuno kini sa pagbayad sa gipalit sa mga online shop. Kapag Friday, Sir, September 2, around 4 p.m., nanawag na ako. Niingon siya nga GCash maintenance check-up daw. Nag-send siya og 6 digits OTP. So without knowing, wala sad ko idea nga nahako. Nihatag ko sa 6 digits PIN. Gihatag na ako, sir, pagkahuman na ay mga transactions nga nasulod sa akong GCash nga nakawatan na di ay ko. Nakikalayon na si Lumaktod sa e-wallet management sa tinguha nga mabalik ang iyang kwarta apan gipangayuan siya og police report. Sa katong nag-scam, ginuon na lang mo bawas ninyo. Sama kang Wilhelmina, midangop posab sa Regional Anti-Cybercrime Unit si Rodolfo Lumera, taga-Basak Pardo. Human gigamit sa ubang tao ang iyang social media account. Nagpadala kuno og message sa iyang mga kaila og nanghulam og kwarta. Nagtuo ang biktima nga nahak ang iyang social media, busa midangop posab siya sa otoridad aron maaksyonan. Ang nakuha sa akong misi sa 2,000 gid siya niya sa akong iyaan kay 3,000 gid yang nakuha. Matod sa tigmababa sa Anti-Cybercrime Group Central Office Police Lieutenant Michelle Salvino nga naghitak ang ingon ini nga modus online. Kini ang gitutukan sa insya aron matumbok ang anaa sa likod nini. Admitido ang opisyal nga taas nga proseso ang agian hangtod masakpan ang mga scammers. Sa kaso ni Lumaktod, giingong phishing ang pamaagi aron mabitik ang biktima. Gidugang ni Salvino nga dili alarming ang mitumaw nga cybercrime, sanglit na sayod naman ang mga tao mahitungod nini. Ang ayang buhaton lang nga dili mutagad sa mga mensahe nga madawat gikan sa dili kaila. Never to give out your OTP, your personal information or your OTP, because the legitimate institutions, financial institutions, will never ask for this. So once na ibinigay mo yung OTP mo, parang you are giving them access to your account. Kauman si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.